So mao na guys ang akong mga kuan diri nakatani diri kuan. Lantay-lantay na ano agna ang diha pos dako kay punuan nga kahoy guys, may lantay punta na diha. Wala na. Sa akong payag ayan oh. Mga sobra na magutang tuig nga wa mabalik diri guys. So mo na ni dagan sa atong kuan. Pero okay pa man payag day, okay pa man. So tungod sa kakuan guys. So mo na atong mga kahoy nga gipabilin o atong gibilin atong pagharas nato diri ano. So dako na kayo kuan. Pero okay pa no. So anang kalibon, arang kalibon gyud. Diri Ayan guys. So mo ni ato ang payag diri. So kani diri gud unta guys. Kari nga punuan no. Mo ni diri ang atong kuan, hugmak na ni akong kuan diri guys. So na diri katong akong standbayanan diri lata na dali ara kay na lata. So kita nimong kahoy dali ra pud kay hindako. Oh. Kanindot gyud diri day, standbayag maud to. Pag kanindot ini dapita. Limpyuhan lang ni, awa na. Okay na. So mo ni diri atong payag. Drum, pirtiga ako na sa drum oh. Pero na tubig. Ta. Tadi ni has dong. Ano? Usum na dihang na ko ay. Usum na dong. Kono dong, usum na dong. Kono bang nastrapal? Kuha daw na trapal dong, dadadis gawas. Ha? Tiki. Usum na siya. Iti. Ako ansat kon murag. Ano? So mo ni akong sulod sa akong payag guys. Ups. Get. Oh, susung na yung kuwan. Okay. So mo ni akong payag diri guys. No. Salvavidas niyo? Salvavidas. Di amri kaldero day ay. Oo. Kayat ug di baka diwa baka ni has dire no. Di dak ilaga. Tus ora, kadakos ilaga. Wa bakay has no. Ako nay has din hian patang. Kaya ang nagpuyo ani ilaga. Tapos darang tiki guys. Tara dak boy. Oh. Kadakos tiki, tora. Oh tora, hindagas babaw, tora ay. Kuwas tiki oy.